Tinuod ba ka itong sulti sa ito, ano? Siguan? Kamu, sa may inyong kuan? Tinuod siguro boss eh. Ano na agad? Ngano gibungatan mo tag 500,000 kanang kandinga. Tinuod siguro nga malibang nagkwarta. Tinuod, no? Sakto ginagsulti nimo. Sakto na. Kaya nga nung nitanyag magyud anang katidara, pagkadako ng katidad. Tinuod na. Uy, ahos! Anong naam ka diha? Lakaw nga riba. Lakaw nga rin ka mag-meeting ta. Ngayon, astan. Di ka na mo i-appeal ron. Pura ba? Sugot ko. Meeting ka. Pero, ako leader. Ay, nabagis ko ng leader. Ang may na itong buhaton. Ang may na itong buhaton, no? Pangtanong tatong tiguang. Ang problema, asa sa ito nagpuyo itong tiguang, ha? Huwag mo ideya, asa ito nagpuyo? Ikaw, pahag. Atong pangitaon sa pardo. Gikas tabunok, karon abot sa kagpardo. Nahanggaw ka naman tingali. Taka mo lang kag tabi. Huwag ka mapasmodo. Pasumugod taon. Ako hindi nakahurot sa pagkaon. Awa kayo na magtambal. Ay, ikaw! Asa ba, boy? Asa Uy! Asa mo? Ha? Tiguan na mo ka doon! Tikuha ko na yan doon! Ulgo ko yung pi! Ay, paggunaan na, oy! Ug botsab doon, ako'y nakaunang mayang, dili ikaw. Naunsam taon ka, oy. Naunsa yung mata. Unsa ingon nga ikay nakauna? Ako'y nagpabunyagan ng mayang. Ako mga igaluap ano sa birth certificate na sa hospital, ikay gaw na. Kiat na mo. Salig lang ka. Ay, kuan na, bisag ako'y gwapo pa nimo. Gwapo man ka mo kaliwat. Nang anong mangilog magyapon ka? Wa ako mangilog, oy. Ngilog sa mata, kagwapo na ko, kalayo rin mo. Nung saan taon ka, kay panagsar tag sugot og tao. Kawaton pag mo. Saan taon ka pariro po eh. Abi na ko, murata magsuon duha. Di lang ginang babayan ako. Punaw na ako na. Unsay gawat. Ako nang kitabunan si Mayang, imo pag yun ang ilungkab. Unsam taon ka, oy. Naunsam taon ka, pre, oy. Sabad, oy. Mayang gaya na si Mayang, eh. Nakauyo na itong duha. Uyo. Uyo lang iipon ng tulaw. Ato na lang sabot-saboton. Sabot yung mata. Alkansi ko sabot. Ang gabi ako. Unya ako udto. Tinglimuta. Sige na lang. Silam na. Alkansi ko. Ato na. Sura ni sitwasyon na. Nga pre na. Ay kuwan tayo. Tao pre. Kaligan ka na pre. Ingong karupo nga way tao makasuod ng lugar. Unsa naman na? Basig. Ilang ipangita. Sige na siguro sila ipangita. Murag na agin. Unsa man? Sitahon talaga. Pero alang kalimot ni wala. Mayang ato ginang saw. Unya na baliktad. Lagi. Ang agin mo. Ano sa tanim mga tawan abi? Hoy. Tawo kaya. Mga kauban malik ang mga kauban. Ali ragat. Hit anak ko to. Ali. Ayo! Balik ka, Gusti. Kana lang kuan ay. Gamis? Oh, gamis lang din mo. Ayo! Ah. Ivan? Edna! Ivan! Kumusta naman ka? Anong dugay man kang nawa? Diin makagikan. Nimpalayo lang sa kukadjud good ed. Ipangita na akong akong kaugalingon og unsa jud ko. Unsa jud ang akong pagkatao. Tinuod sa una katong magkuyog-kuyog tanay, gugma jud bi ako nimo ato. Pero karon
Ahak ko'y babae man day ko. Ay, sama di ay. Agay. Mga kamingong ko ikaw, uy. Gamingaw ganipod ko nimo. Saan man? Wabe, di ko ga-expect nga. Maibog di ka na ako. Sa una ra to ay ahak. Sa una ra bitaw to babae Pero naman kay akong gi-expect nga sa unang atong panagsuod jud kay nga pag atong friendship gid ba. Maubit nga. Kami nga Mag-expect nga. Inana di ay. Oh, lagi. Kaya karon, lahi na jud akong kinabuhi ron. Mo ba? Sa una, naibog ta ko nimo ya di man ka. Karon kay nanubrahin noon ni akong gugma. Ha, mao ba? Lagi oy, aligri kay akong kinabuhi. Gusto kang mahibaw unsa? Unsa man? Da, Kiver. Ibadugay man kay ikong nawa. Asa di ka? Sus day, grabe panghitabo sa akong kinabuhi. Day, colorful kay akong kinabuhi. Day, ako rin nag-color-color. Lay. Hibaw ka? Duha akong bana ron, day. Ulo isa na all. Iskot, nainay kan, Jud. Nainay kan, ay, kabaw ka, milyonaryo. Baya na ron ako mga kaipon, day. Ay, gud nimo. Oh, puno sa mga pasalig, mga hanggaw kayo. Sus, kalabad, ay, sa kong gubot kayo mong balay, day. Oy, kami ran tulo, gubot kayo. May kada kasi nabot sa mo. Magsinabot, maninig katong na. Yahat. Tinuod ka? O yan, saan man na ron? Schedule lang. Ada, di lagi magkasabot, oy. Schedule niya. Lumbaan ay magtanday. Ay, magpuman sa rules. Sa mukha lagi day, oy. Tibuo kasi sayon sa kalibutan siguro. Murag ako pa siguro na ay duha ka bana. Ay, sana all kayo eh. Karon nahinay ka na hinoon. Mao gani. Unya na ta masturyaan ay mga snacks sa tana. Nakapalit ta ka? Kinira akong gipalit eh. Malingon-lingos ba? Ali mga snacks tana dali. Nay, papalit ta mi nay. Kaya lili da. Ululan, lito. Sito yun no. Sito yun no. Naamo ko ko'y gipangita, goodbye. Mao ba ning balay ni Digong, bay? Kining niya? Unsay digong? Digong. Digong ko no, pre. Digong. Kakalayoan ng Digong. Presidente? Na, sama, kalayo. To, asa na po yo? Tuwa pa na sa Davao, eh. O pa mo mang termino, anak guro. Kulata ka. Sukor man droga. Takam ta mo pangita. Amuan ang balay, digong-digong pangitaan mo. Pangita sila Sara diha, Sara. Naunsan mo taon ka, oy. Takam mo ta mo pangita diri. Dagan mo diri nangita. Yang kauban pinibalik to, pre. Bayo-bayo bitaw na sila. Kita ko ato ganiha. Daghan ni sila. Dagan mo diri. Ha? Dili Digong nga presidente ba ay akong amigo. Nagpaabot mo ko dito sa muagod, nya wa man siya moabot. Gato ko ni Asya dire, gato ko giyahan ning balay. Imuha din ning balay bay. Suri kay bay ha. Unsa iyang balay? Among balay, among duha. Nabani nang iskwatra ka oy. Tambuang nga gid mo, pre, oy. Ikaw rin iipog puyo na ko dira. Hay ni ipon. Ah, Nga. sa pangutan ba nanong Marvino? Ay Kana karaam ginutan ng silingan. Nonson taong ko. Marvin. Tinuo na, Marvin. Law ka nito. Kaming mayang naga. Nonson. Sinabot mi. Ikaw ni sudra ka ng napitaw sa unsam taon ka. Oy, Unsa may gasto naman na do? Kuha man kwarta. oy, ug di pa tungod sa kanding ay. Oo nga ka. Unsa nang kandinga inyong diskutan? Adi bay ay, katong kanding akong giingon bay. Katong among gipangita bagay kalderitaso na mo. Mangumpray may kanding na kay kanding to. Takang na mo. Mamalit mo gud mi. Aw, nagtuo ko nga kanang kanding nga inyong diskutan. Mao man sa nagikagubtan ko dito sa among lugar gud. Kanang kanding nga kay bulungan. Uy, nganong ka oy? Kay bulungan nagbi ka. Ako man nagbi. Asa man na napita bay? Yung lugar nyo? Dito sa kuan bay? Bukid sa Kantawan? Kantawan. Ikaw, unsa may but pasabot nimo nang kanding nga kay bulungan? Bitaw bay. Anong nabaniog mo sa ninyo dito? Ako pa ninyo bay, muintra mo sa mong grupo, mangita ng kandinga. Kay kana ko nung kandinga bay, nga kay bulungan. Malibang ba ko na nagkwenta?
Sweeto. Nanabi ka. Mga ito siguro kay sponsor bagdag yung mga ka. Ilom dia, mungkin lagla agay dire wala ko kitag skanan. Kuno na gulong ano. Ay. Ingna niya ng grupo ninyo ha. Kanang gapangita sa kanding. Mamalihog lang yun. Gusto ko mong kaog bugas. Bago para bang kalag-kalag, balik kalag niya. Hindi ko gusto makita na yung naong pangita dire ha. Kay kabalo mo kinsa ng kanding. Ay, naging Kay ingon magtumod pro po, kay ingon po, kinsa ng kanding. Ayan mo tunod diri sa among teritoryo. Kay kanang kanding inyong gipangita nga katingalahan kay bugngan. Amo na. Amo ana, timan ina. Di na ko gusto makakita pa ninyo diri nga magpangita. Anabay. Inyo ha, di na, boss? Ano nakaingon ko kang inyo, ha? Lisod ka kay inyo ha. Nungar mo diri magsamok. Dos. Pugni ko ro. Pugni ko. Ay, ayo, pre. Ay, Ah, tuloy Dubai. Lakaw na mo. Present.